So maayong gabi ka na tong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta ug sa ko ang mga viewers ug sa ko ang mga subscribers. Daghan kayong salamat ninyo mga par. Unya sa dili pa ta magpadayon sa tuwang video reaction. Palihog ko og subscribe mga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par na atay kuhaan og video reaction. Siguro kaila na siguro mo ani niya mga par. Nakakita na siguro mo ani niya kay kani siya mga par, usa ni siya sa mga DDA supporters. Then nagsuportar sa ni siya ni Pambare 4 sa panahon sa kampanya. Unya karon mga par kanang nahibong taan niya nganong si Pambare 4 yang birahan maayo sa social media. Halos kada adlaw niya nga sawayon si Pambare 4 dinhi sa social media. Unya naay nag-ingon mga par nga nasuko di ay kuno ni Pambare 4 kay wala kuno mahatagi og pabor sa Kapitolyo. Nihangyo di ay kuno ni mga par nga kanang mangayo og pabor sa Kapitolyo. Unya wala kuno giukihan ni Pambare 4 kay illegal ang iyang gihangyo, kay ang negosyo de ane niya mga par kuan daw kanang quarry. Nag negosyo ni ng quarry mga par. Unya gi pahunong man ni Pambare 4 ang ihang negosyo. Mao nang nasuko siya daw ni Pambare 4. Nasuko siya ni Pambare 4 mga par. Mo nang halos kada adlaw niya birahan si Pambare 4 dinhi sa social media. Kay wala di ay kuno ni matagi o kanang pabor. Mo nang ang iyang rason kay suko siya ni Pambare 4 kay kanang balimbing kuno si Pambare 4, ni traidor kuno. Pero sa istorya sa mga tao naa magud ay kuno ni gihangyo sa Kapitolyo nga wala kuno giukihan sa Kapitolyo. Mao nang nasuko di ay kuno ni Pambare 4. Mao nang si Pambare 4 mga par halos kada adlaw niya birahan dinhi sa social media. Kay ang iha de nga illegal nga quarry, nga illegal nga negosyo, wala di ay kuno hatagi og pabor sa Kapitolyo. Mao po na ako ang nahibaw-an sa mga tao nga nagsulti sa kuha, sa mga tao nga nag-comment sa social media sa iyang mga video. Kay nagtukma man ang sulti sa mga tao din sa kuha. Namgin nagsulti nako nga mao na kanang nasuko mo guna siya ni Pam kay kanang wala siya matagi o kanang pabor sa Kapitolyo. Unya tukma man sa mga comment sa mga tao sa iyang video nga gibas mo kuno siya, gisaway mo kuno siya mga par nga mao na iinan siya nga nasuko kay nang wala atagi ng pabor sa Kapitolyo. So tukma ang gisulti sa ko ang amigo nga nasuko ra di ni kay wala atagi og pabor. Mao na rason mga par nga halos kada adlaw niya ng birhan si Pambare 4 sa dinhi sa social media.